Kining balak naguluhan, inahan, niining pagsaulog sa Adlaw sa Inahan. Ato kini silang dakong pasalamatan. Tungod nila nahimugso taning kalibutan. Gipuyos kita ug gidaladala ngadto sa 9 ka bulan. Hantod kita nigawas sulod sa ilang sabakan. Atong inahan gasakripisyo kanato pag-ayo. Hangtod nga kita nakamatngon og buot ug nidako. Ang atong inahan anaa permi sa atong kiliran. Wala pasagdi adlaw ug gabii kita gialimahan. Kanunay kita gisapnay sa ilang kabuktunan. Ug kanunay kita nilang giampingan. Dili lalim ang kinabuhi sa usa ka inahan. Gamay pa kita bation sila og kakapoy. Kaluya sa ilang kalawasan. Ang pag-antos kasakit ilang natagamtaman. Bisan ni ana sila lig-on lang gihapon. Kay kita mga anak gihimo nilang sa kinabuhi nga usa ka dakong inspirasyon. Maong atong inahan atong pagapanggaon. Kay dili tungod nila dili kita makakitag kahayag karon. Inahan diha nato makita ang tinuod nga pagpangga. Bisan kita masayop ang kaguol ila lang ibaliwala. Kung aduna sila'y problema dili nato ipakita. Proud kaayo ko sa mga inahan. Kay kita dili man pinasagdan. Sila muaga kanato sa matarong nga dalan. Aron dili kita masugama ug mahitog pa sa kaalautan. Kining balak naguluhan, inahan, ug Happy Mother's Day sa tanan nga mga inahan karon sa tibuok kalibutan. Daghang salamat.